Patay diha dayon ang 47 anyos nga rider human mubangga sa van sa Sitio Maralag, Barangay Manipis, Tanay City kagahapon sa hapon. Gisuwayan pa sa pagda sa ospital ang rider apan patay na kini dihang nadangat sa ospital tungod sa grabing head injuries. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, padung nauntang mupauli ang rider sa Tanay City dihang gikasugat niya ang usa ka utility van nga gimaneho sa 45 anyos nga driver. Pag-abot sa crossing sa Sitio Maralag, nalit nga miliko ang usa ka motorsiklo nga gauna sa van ug misulod sa crossing paingon sa Barangay Manipis. Tungod niini, natarantar ang biktima kinsa milihay ug bigawa sa iyang lane ug misubay sa lane sa van nga iyang gikatagbo. Matod sa driver sa van, misuway unta siya sa paglikay sa motor. Sa kakusog sa impact, nalabay ang motor nga mooy nakaingon sa kamatayon sa rider. Migawas ato sa investigasyon nga gawas nga wala magsulog og helmet ang rider, wa usab siya'y driver's license. Anaa sa kustudiya sa kapulisan ang driver sa van nga padayon gikuhaan sa iyang hobby. As per driver sa van, ni try to maneuver siya aron lang jud mahigo si kuan si ang motor, si vehicle ano di mahigo sa mao namang gyud na sa magnagyod sa tubangan nga dapit.